Bro Mike, unsaon man pagtigom og bahandi sa langit? Mayong adlaw mga igsoon. Daghan ang utanan ako ani. Kay sa kalibutan karon, daghan kaayong mga bahandi nga makita apan dali ra kaayong mawala. Ang tinuod nga bahandi dili kwarta, dili titulo, dili mga butang sa kalibutan. Kundili mao ni ang gugma nga atong gikahatag, ang kaluoy nga atong gihimo ngadto sa uban, ug ang pagtuo nga ato nga gihuptan. So matag buhat nga buutan, matag pagpasaylo, ug matag pagtambang sa mga kabus nato mga igsuon. Mao ni ang atong deposito ngadto sa langit. Dili ni madunot, dili makawat, ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mismo ang mag-record ni ining atong mga maayong buhat nga adunay gugma. Basta igsuon, kung gusto kang madato ngadto sa langit, pamuhunan sa gugma, pagampo o pagserbisyo. Kay sa mata sa Ginoo, ang kasing-kasing nga mapinanggaon mao ang pinakadato. Kini si Brad Mike, ug mao kini ang Q&A with Brad Mike. Unsa man imong pangutana po nako, i-comment lang sa opos basig ang imong pangutana mao na sad ang atong sunod nga matubag. Daghang salamat sa pagtanaw.